otherwise mahigala tinudon gyud ni BBM. Kay dili tinudon mga sukid tig paminaw niya ni delikado man, ha? Nga siya mahigala may puntarya ini kalakiha. Straight to the point. May na lang at least may divert gamay ning atensyon sa mga tao. Straight to the point. Bisan pa man mahigalang korupsyon, klaro na nga naas Malacañang. Sa testimonya mahigalang saldi ko og confirm kana ni Ping Lacson. Tabot mahigala sa 100 billion pesos. Insertion nga confirm mga higala nga naagyod. Og unya si Sandro Marcos pod nga gipasinginlan ang anak naa day po mga insertions nga binilyon indikin. Ay kining mga nagrally mga higala ang mga tao nag-alboroto karon og si Marcos makigalaan mulihok gyud siya nga kinahanglan mahatagan og ubay-ubay pa mga isda. Kompromiso mga higala, compromise ba? Og dili man galing mahigala si Marcos maoy mawagtang diya mga kagalaan na gyud man siya ihatag sad nga mga ubay-ubay nga mga isda or katong dako-dako nga isda buhahan ang mga tao di na mag-alboroto. Igo ba mga higala pa konsuelo bas katawhan